Ariana, Lord. Namudako siya Ginoo nga mahimo Ginoo nga mahimo nga sa perfect nga panahon imo siyang magamit. Ug gamita sila o Dios kini nga witnesses nga nasa imong atubangan karon nga mahimo silang a channel of blessings ngadto sa kinabuhi ni Ariana, Lord. Nga gamiton nimo sila Ginoo with wisdom and understanding. Idiin mo dako Ginoo ang kinabuhi ni Ariana nga pinaagi usab sa ilang pag-support Ginoo. Kadiin makapaton o kahadlok makapatayon sa pag-alagad niya kanimo. Takain sila Ginoo o kaalam usab. And I pray nga sila usab Ginoo mo go deeper diha kanimo Ginoo pag-ila diha kanimo. Aron kung unsa man ang mga butang Ginoo nga ilang nabatunan karon pwede nila ma-impart ngadto sa kinabuhi ni Ariana. And Father, we thank you Lord nga nining orasa ikaw among Dios nga diin kanimo nagaduol kami. Tungod kay ikaw ang Dios nga mao itinubdan nining tanan. Lord, giyahi sila through the power of your Holy Spirit. Giyahi ang ilang matag kinabuhi Ginoo. Nga kung unsa man o Dios nga ilang makita ang mga maayong butang nga ilang mag-contribute Ginoo ngadto kang Ariana. Lord, that's it with power of your Holy Spirit. And Father, nining orasa sa ila ang kinabuhi nga mahimo silang faithful sa ila karon nga gibarugan at tubangan kanimo.